Uy! Boss! Uy! Boss! Kumusta? Okay na, okay na, okay na. Unya, kumusta ang epektos na to diha? Okay na talang chip. Uy! Sabay, para asam na inyong mga item-item bay. Wala nga balo? Adi mo kuya, wani duty? Chip, parang pa na na-inform ba? Kira, ang importante, dili ni mo kanta. Unsa man nila mo item-item mo, wala man isusabot na mo. Chip, mas maayo pag-ito na to siya kung sa itong transaksyon. Tama po ka. Pakita. Uy! Chip! Unsa man ni Chip? Patay legal man eh. Naka-duty ba ito, Chip? Ay nagkalampag diya. Kaya diha ta ng mga kwarta. Sabay na lang dira, para di ka maunsa. Ako pa ni mo Chip, ay nagpa-blind-blind, sabay na ta. Sabay na lang diya, ay na nagkalampag. Karon, kay kabalo na ka sa itong transaksyon. Once nga mukanta ka, kabalo na ka kung asa ka padulong. Sige Chip, di lagi tika taluhon Chip. Naaaram na na. Sige, ipusa na na. Kaya manguli na ta. Sige Chip, magkita rotas barracks pohon. Una na ko. Sige. Boss, duda ko ato. Ayaw kabala ka. Kaya sa oras nga na makabalo. Kabalo na ta. Sige Chip, makakaasa ka. Tara, dala na sa barracks. Kabalo jud ko, dili gyud ni maayo ilang ibuhat. Oh, asa maigan? Wala na ka sa estasyon. Oh, Ya, nata istoryahan. unsa man na? Ya, atong mga kauban sa barracks ya. Nagbuhat og dili maayo. Ha? Unsa nga klase nga dili maayo? Ya, tingjuti na mo karon ya. Pero nagbuhat sila dili maayo. Namaligya sila. Naglapag sila mga illegal nga butang. Ha? Sa to pa. Delikado ka. Ha? Ngano man ya? Damay-damay na. Basta mga inanak ang batang. Ya. Unsa ba yun dapat na itong buhaton? Ayaw kadlok. Sabay ko. Storyahon na to sila. Ya, basin maunsa ta ba? Ayaw kabala ka. Ako'y bahala. Ang batas ay batas. Sige ya. Tara na ya. Kay hapit na mo silop ang adlaw. Tara. Kwarta, paldo. Pera na naman. Boss, nakita na ako sila. Sige boss. Iingon sa nako kang kuya. Sige. Abang-abang ra ko dire, boss. Sige. Ya, hapit na doon sila maabot sa barracks. Karon lang mo. Trip! Diyan ka, Chip! Ginamay ni mo ako igsuho sa kabuwang ni mo! Gidamay! Parihara tag kabuwang, Chip! Ay na pagkatik-atik niya! Ayaw palabi sa imong kabuutan! Kay utro po ka! Tara o! Kana akong bala! Tumo! Tara! Bulag ka! Pilipitos! Bantay sa likod!
Sige! Sige! Tanaw na to kung asa tama niyong kaisog! Ay! Nay! Iya ka, Chip! Damay ni mo among mama, Chip! Oras nga na imetabo na akong mama. Di jud ka magmahay sa akong buhaton nimo. Nauna agtaman, Chip! Basig magmahay ra ka! Igo ka na ng tamsi! Ikaw na ba? Sige! Kablita na yun! Nakain ako ninyo na po sila na. Ma! Dili na ko kaya nga wala ka!